RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Annalyn, 21 anyos, single ug wa pay anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa tag-iya sa among previous nga giabangan nga bahay. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang high school na ko atong tungura. Unya sa bata pa ko, sige na magbalhin-balhin o kaabangan, hangtod nga nidako na lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ubay-ubay man dahil kong tunanan, uy. Exam na barong si Manahada. Kinahalan nga masud ni sa akong utok. Annalyn, pag hinahinay na niyang impake sa imong mga butang, ha? Ha? Nga naman, ma? Mangita takabalhinan rong si Manaha. Ha? Nasad? Mawa pa ganit kaabot og tuig din mamalay nasad ta. Wa man ta makabayad sa apang din Maong papawaon na tas tag-iya, day. Pero ma, exam na baro na mo, karon nga week. Dili na gyud man badaghangi ang tag-iya, ma. Bisag human lang gud sa among exam. Hindi gyud ta makabuot, anak. Ilabi na kay duha ng kabuan nga wa ta makabayad. Ma. Pasensya na ka na ka. Kung nagkahuman pa lang unta kong eskwela. Nahaunta ko'y nindot na trabaho karon. Dili unta ta magkalisod. Dili unta ta magsigig, balhin-balhin o puyo. Pa, unsa ka kung undang na lang kong eskwela. Nya, trabaho na lang ko. Aron sad ko makatabang ninyo ni mama. Dili bahi mo, oy, Annalyn. Problema ni namo ni papa ni mo. Kami ray bahala ini. Ang inyong atimanon, maurang inyong pagtuon. Ma. Paita sa ninyo, day, no? Kapila man mo magsigig balhin-balhin, ha? Nagiday, oy. Kaundangon na lang gani kong eskwela. Gusto na lang ko mo trabaho. Unsa man sa trabaho ang imong sudlan? Sa gunsa lang. Pait gid kaayo ko kung mamalhin mi.
Mura na sagdig yun may kaabtan pirmig tuig. Kapoy na kayo magsigig pangitag kaabangan na sad, uy. Nya, ang trabaho man ko ni Papa, usa na ka construction worker. Magdepende lang kung naay project. Si Mama po, da bandira. Nya, pila ra baya kita, ana. 5 pagid may kabuok man nagsuon. Maayo lagi ko nung permanente nga naay magpalabada ni Mama. Day, May gani, day, kay buotan gihapon ang ginuon na mo. Kada balhin na mo ba, musugot lang hangin na mo nga 1 month deposit lang. Unya, kung sunod, papawao na mi. Unya, dili na magpahangyo. Asa na malasad mi ibutang, uy? day. Annalyn, can I talk to you for a moment? Yes, sir. Nakabantay mo ko lately ba nga your grades are going low? Doon na ba kayo family problem? Or is there anything that you're going through lately? Kuan lang, sir. Minor problem lang sa family. Oh, I see. Would you like to share? Kuan, namalhin naman sad gud mi og bahay, sir. Mao nga, wag gyud ko makafocus og tuon ron sa mga exams. Maudi ay. Natingalan ko kay you're doing good rabag yun sa imong grades pirmi. Anugon lang. Sige lang, sir. Mamawi lang ko sa sunod. Kana. Maunay gusto na kong madungog nimo. Ilahanglan nga mamawi ka gyud. Maayo na lang ining graduate nimo sa high school. Kung makita nila nga taas kag mga grado, may puruhan jud nga maka-avail ka sa mga scholarship in college nimo. Daghan man gud og offer nga ingon ana. Og don't worry. Pohon in college nimo kung maproblema ka, pwede ka mo doon ako. Tabangan ti ka. Salamat, sir. Unsa? Sa imong tanaw, di na ka maka-eskwela college? Luka anugon sa gi-offer ni sir ni mo, uy, kung mauna, di ni mo i-avail. Mora man gihapon, day. Dili man gihapon ko makasure kung makafocus pa ko, ana. Nahibaw na baya ka sa among sitwasyon sa amo. Di, Annalyn. Bless ko pa. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Oh, nga naman ka pa. Mura man kag naguol. Lagi na, usaon nga. Murag taod-taod mga yun nga. Bastang bay ko ini, dugay-dugay. Nga naman pa. Wapa may kaybaw. Wapa may kaybaw kanus ang sunod nga project sa akong amo. Nagkagamay mga gunang iyang kliyente karon. Kun maupa, unsa may mahitabo na to. Mangita na unya sa taglaing kabalhinan, ani. Murag ingon anak yun nak. Unsa pa? Pait kid kaayo ang among kahimtang. Nagtubo ko nga, sige lang migbalhin-balhin og kapuy-an. Murag dili na maihap sa akong tudlo kung pila na kabay among nabalhinan. Hinungdan nga dunay mga tuig nga dili ko makaeskwela. Gani, ako mao'y pinakamaguwang sa among classroom. Hangtod nga nakamatngon kog buot og na-realize na ko nga gikapoy na ko sa among sitwasyon. Hinungdan nga nakadesisyon ko nga muundang na lang yung eskwela. Nya mangitag trabaho aron makatabang ko sa among sitwasyon. Unya, Unsay mo undang ka? ma, kinahanglan nga muundang ko. Lison na gud ka ita. Way trabaho si Papa, unya ikaw, pila ra kita sa pagpanglabada. Annalyn. Nya,
Unsa bang trabaho ang imong sudlan, ha? Mangita ko, ma. Madawat naman ko kay 18 na baya ko. Nahala, sige, God. Ika'y bahala. Mag-call center lang ka, day. Bright bitaw ka. Madawat ka ko, anak, day. Gano'n kong dili, uy. Huwag kay salig sa imong utok. Ikaw man gani pinaka-bright sa classroom. Sige, day. Suwayan ako. You're hired. Thank you, Mom. Thank you. Lord, thank you, Lord. May hinuon na kung mauna. Dili hinunda ko kayang sweldo, ma. Pero makatabang ra sa atong sitwasyon. Og, sugod karon ma. Ako na'y mubayad sa atong abangan din, he. Salamat, ha? O, sa payan, ma. Purya-buyag. Nakalahutay yun yung taong tagpuyo din higpila ka tubig na. Maugid, ma. At least dili nakaayo hago sa atong bahin nga magsigilan tagbalhin-balhin. Maogyod nak. Di ba yagit tulalim, pero saon taman. Lison man gyud kay Miss Papa ninyo. Mong pasensya gyud kaayo mo. Pasensya na, Annalyn, pero usa ka sa natangtang sa trabaho. Tungod kay mas gi-priority ang mga nangaraan na gyud sa kumpanya. Pero, nga naman, Ma'am. Ay, sad to say, dili na parehas og sales karon compare sa una. Nagkahinay ang business sa tag-iya. Kinahanglan nga manaktak tautaw. Ma'am. Mag-upat na kabuhan nga sige kong pang-apply. Pero wa man gihapon ko kakitag trabaho. Saon man ni, uy? Nak! Oh, ma? Ganun niya ka din sa skina. Nakipaabot gid ka namo din sa iskina. Oh, nga naman, ma? Gipadlakan sa tag-iya sa bayang ato. Unsa? Nga naman? Kailang giwa na kuno tay bayad-bayad sa abang. Di ta kasud sa ato na kigipadlakan man nila. Unsa, ma? Ginoo ko. Abi na kog nga, madayo na nga maoki ang among sitwasyon. Pero mas grabe pa man di ay ang among naagian. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Husto ba ang gibuhat sa tag-iya nga among previous nga giabangan nga gipadlakan niya ang bay tungod kay wa mi makabayad sa abang? Ikaduha pangutana. Nakasabot ko nga source of income pod niya ang abang sa bay, pero sakto ba di ay ayang gibuhat? Nga bisag naa ang among mga butang sa sud pero gipadlakan niya ang bahay. Og dili namin niya pasudlon, bisag ni saad pa ko nga bayran namo siya ginahinay kung makakita na kog trabaho. Ikatulong pangutana, nakakita na kog laing trabaho karon. Ang problema kay dili pagyud nako siya mabulto og bayad, maong nihangyo ko kung pwede bang hinay-hinayan na lang nako.
Kay napugos naman lang jud mi og panghitaglaing kapuy-an. Kay dili naman mi niya papuy-on balik didto. Karon ni hangi ko kung pwede ko haon namo ang mga butang. Pero dili man niya ihatag. Unya ra kuno namo makuha ang among nahabiling butang didto kung maka full payment na mi. Makatarunganon bagod ang iyang gibuhat. Ikaupat og katapusang pangutana. Wa mi plano nga mudagan sa among obligasyon kay nahibaw man mi nga bayranan gyud namo siya nga angay isetol. Dili pa lang gyud namo kaya sa pagkakaron nga mobulto mi og bayad. Pero nihangyo mi nga unta makuha namo ang among mga butang kay kinahanglanon kaay namo. Pero dili siya makamaong mosabot. Asa man may pwedeng muduol nga makatabang namo nga makuha namo ang among mga butang. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Annalyn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga problema na to sa atuang mga dokumento, titulo, mga kabtangan, pagpanunod, isyu sa pamilya, isyu sa atong karelasyon, atong emosyon, unsa pa na nga zon, ipadaan ang inyong suwat. Ato ng paningkamutan nga matambagan mo, magiyahan mo, malinawan ang inyong hunahuna. Ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta to mga sukintig paminaw? Hinawot unta nga pagmata na to karong adlaw. Ni smile lang gihapon ta bahalag perting mahalas gasolina. Kibaw mo ang mga palaliton. Gahapon nakadawat kog note nga ang tubig nga akong ginapalit kanang simana ba kanang mineral water nako mo increase ang kada galon o kanang kada container og 5 pesos tiyaw mo na. Tubig pa lang na giingnan ko nga ang bugas ni saka po niya mo palit na ra ba mi. Sus unsa naman lang gyud ni oy. Ampo gid ta guys, ampo gid ang mahumani malamdagan intaw ng mga leader sa ubang nasod nga nagigira dinha nga wa gyud intay mudaog aning gubata. Wa kalayo ra nato sa Middle East pero grabe kitang napagan aning gubata guys, no? Sus ka-feel gyud ko nga daghan kayo nga gatipid ako akong ruta ginaihap na nako asa ko rong adlaw ha kay para dili ngita akong paagi nga dili ko makalas ugas sayang man no sayang sad yun no mahal baya bahal ang gasolina dili lalim unya di sad ta why increase sa sweldo and all no adjustments and I hope ang ato ang national government will take action ug unsaon gyud niyang ato ang mga problema dire. Padayon lang gyud ta. In the meantime, padayon lang gyud ta. Kasikas padayon sa ato ang pag-ampo for world peace, kalinawan, and padayon lang ta sa ato ang trabaho. Let us not resort no to dishonesty. Dili lang muinit atong di na to sabayan ang gira o gubat sa init na to guys ha. Padayon ta. Letter sender si Annalyn. Si Annalyn 21 years old from Cebu City, single, wa pay anak, nani siya issue sa mga nag-iya sa balay kung katong nag-abang man to sila, no? Kay nagdako ni si Annalyn nga iyahang pamilya wa pa man toy kaugalingon nilang balay nag-abang ra unya I think naka-affect man pud ni siyang pagskwela and all unya kay dili lagi mahimutang og asa sila, no? So, I think, and then they had issues already, ana. So, una niyang pangutana, no? Husto ba ang gibuhat kuno sa tag-iya nga sa ilahang previous nga gialbangan nga gipadlakan niya ang balay tungod kay wa sila'y bayad-bayad sa abang. Ang akong pangutana nimo mauni, no? Nga, naa ba na sa inyong kontrata nga ipadlak niya in the event nga di mo makabayad kay naamang kuy uban nga mga contract of lease kanang kontrata sa pag-abang no kasabutan sa pagpangabang og yuta or balay nga in kaso ibutang manggod po na nila pero kung wa mo'y dokumento ana di gyud na tarunganon di sad na makaangayon no kay wa man sasabot unya ang iya dapat hatagan mo proper notice ug evict pud mo no so dili pwede nga iyang padlakan
kailangan yung mga butang po din ha. Pwede sa mumukiha for doing that, no? Ikaduhang pangutana, nakasabot ko nga source of income pod niya ang abang sa balay, pero sakto ba day ang gibuhat nga bisag na among mga butang sa sud, pero gipadlakan niya ang balay ug dili namin niya pasudlon. Bisan ni saad pa ko nga bayra na mo siya hinay-hinay kung makakita na kog trabaho. Okay. The thing is, dili siya mapadlak na niya kay para di na mo pasudlon, but kinahanglan na niyang ablihan para kuhaon ng inyong butang. At some point, pwede na ninyo ipabarangay kay kanang butang di man na iyaha, nagpabilin man ang inyo, so dili na niya pwede ipadlak forever. Pwede siguro nga di na lang yun mo pasudlon kay yan tinungha, palayaso na lang yun mo kay di na yun siyang mo pagamit sa iyahang balay or sa iyahang unit, di na yun mo niya paabangon kay mo man yan tinguha. So kay di masagid mo kay kung naa mo suds balay god di man pud mo niya pwede bitaron. So I think mo na iyang gibuhat nga gipadlak. But pinaagi sa pagpadlak magsabot mo, okay, ablihan ni nako pero igo na lang mo mukuha sa butang, no? Sorry gyud kaayo Annalyn, but naamang gyud puy katungod gud ang tag-iya sa inyong giabangan, no? Nga unit or balay. Nga of course obligasyon man sa natugod nga mobayad sa abang. And of course I know like you said, source of income ang gyud na niya, nasa siya katungod nga ipaabang na niya sa katong makabayad, no? Sadly gyud naamong giuban gyud nga di gyud mo sabot na timingan ka, naabiya gyud puy uban nga pero tam na aragid puy tamdanan tanan labi na rong mga panahon na no nga magsaligud tas mga abot or abang lisod kaayo. Ikatulong pangutana, nakakita na kog laing trabaho ron, ang problema kay dili pa gyud nako siya mabulto og bayad, maong nihangyo ko kung pwede hinay-hinayan na lang nako siya. Kay napugos naman lang gyud mi og pangitag laing kapuy-an kay dili naman mi niya papuy-on og balik didto pod. Karon, nihangyo ko kung pwede kuhaon na mo ang among butang. Dili man niya ihatag. Unya, ang dakuno na mo makuha ang among mga nahabiling butang dito kung maka-full na mi og bayad. Makatarunganon bagod na iyang gibuhat. Kana is no. She cannot hold hostage ang inyong mga butang kay wa manay labot sa sabot sa pag-abang. The best that she can do is papirmahon ka og promissory note kay kung naa kay promissory note, magukod man kaniya kung dili na ka makabayad, makihamang ka. Kay naamang kay gipirmahan nga bayranan og obligasyon. Pero kanang butang, pwede gyud na nimo kuhaon. Adtos barangay, pagpakuyog og tanod or pulis para makuha ninyo ang inyong mga butang. Okay? Ikaupat ug katapusang pangutana, wa may planong mudagan sa among obligasyon kay nahibaw ming bayranan gyud na namo siya ug angay isettle. Dili pa lang gyud namo kaya pagkakaron nga mabulto siya og bayad. Pero nihangyo mi nga unta makuha namo among butang kay kinahanglanon kaayo namo pero di siya makamaong musabot bati sa nigbatasan ning kaning tag-iyas balayda di pud kibaw musabot. Asa man may pwedeng moduol nga makatabang namo nga makuha namo among butang. I think una sa tanan pwede na ninyong ipabarangay, no? Pag-file og complaint didto, and then didto, like I said, offer nga magpinirmahay mo og promissory note. Kana, makagukod man gyud siya ninyo. I think that's the reason nga nung di siya ganahan nga naniguro na siya nga naasa niya ang mga butang ninyo kay feeling niya, di na niya mumubayad, no? Pero di man na niya mahilabtan. So, pwede gyud na ninyo siya ikiha kung mawagtangan, no? Or maguba pa lang gani na ipasabta na ninyo siya nga naapoy balaod nga nagprotektar ninyo og sa inyong mga butang. Now, kung ang iyahang tumong is maniguro siyang mabayran siya, ang kanang pagpirma nimo og pag-execute og promissory note, mauna ang iyahang security, mauna ang iyahang assurance nga mabayran siya kay kung dili ka mo bayad pod magukod man pug kaniya, makihasad kaniya, no? Kay legal man ang dokumento ang promissory note. So I think sugod sa tadiha sa barangay, basin pag mapastorya ni Kap, no, mahangyo ni Kap kay dili gani gyud, I think kinahanglan gyud tag abogado para makuha nato ang imuhang mga butang kay di man gyud pud na niya pwede i-withhold. Okay? May nalang gani nakamuno kini bayad mo kanay uban mulayas diretso biyaan dili gubon pang mga bongbong din ha, no? Lababo gubon, ang inidoro gubon, unya kanang biyaan na lang ang balay gibaboy, no? Unya di pagid mo bayad. May gani ikaw ni bayad ka nagtinaro mo istorya pa makigatubang pa. And I hope ang kaning imuhang kanang owner, no? Unta
malumo po nung tawag kasing-kasing kay wa man ka naghinay-hinay man kag bayad ana no sa iyang utang. Unya kato akong giingon nga kung maka-assure ka niya through a promissory note, that should be enough. Okay, I hope masettle ni mo Annalyn og mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.